yung bana, dam. Bayot man ni, naman ni laki. Ha? Perti guning bataan ni oh. Sige! Kanadam, kanadam. Hay langga. Dugayan ni mo, oy. Sorry langga, apa magukuy gilakaw. Sa may labot na ko, ana. Langga, sorry na good. Sugod karon magbulag na ta. Nga naman langga, wa mo kusala sa imo. Wala gi kay sala, pero wa man kay kwarta. Ha? Kwarta ra day mong problema langga. Oh, kwarta ra. Maunang kulang sa imuha. Langga, mangita ko pa maagi langga ba? Ayaw ko biyahe langga. Buhata, walay daghang istorya. Sige langga, batos ako. Balikan tika. Pap, salamat ya. Wala problema pa rin yan nga busog mo. Busog kayo eh. Hapit na ganing balin sa akong buko-buko akong tiyan. Ya, salamat kaya ha. Salamat kayo kulutan na busog dugay ko ba? Unsay kulot pa? Dako ra ba kay kagkaon buang nga kay kalimar ba kani hukad ha? Salamat kay tula. Ah, wala problema oy. Mura man tagway pas duha. Ay, nagsisaba dira. Ay, natubalik ka ba? Ha, wala ka na ka? Mula ka na kuhan na may private operation gipatawag mi sa taas. Ay, wala kay panahon sa ako, ah. Lah, Sarge long tahod mo tahod. May busog. Sarge! Pag-amping dirihan ha, kay naay mga naw nga di masaligan. Ah, grabe bro, Sarge. Ay, mga buton, may Sarge. Ha? Ah, grabe po kahan. Ay, hindi na istorya. Lakaw na dito, ah. Sarge, diri sa miha kay milaing katambayan ba? Basta, lipilan na paguman. Saging mo na, saging. Tag-isang sipe. Saging mo na, saging. Nalig na mata diri. Saging mo na, saging. Saging mo na, saging. Animal na lang puning bataan niyo, tismoso kayo. Patay! Hawa niya ba? Dati ka hawa diri si paon ta karon. Pag-amping anong bataha kay mulawon ta. Kol, palitik kong saging, be. Na, wala ko'y kwarta, wala ko'y kwarta. Aw, di kang palit. Manggawas yun na imong baho. Ay, Jam. Matay, marag dugay na ko nagimay-himay sa imo. Paisa, rin. Uy, sana all. Palitin na na. Oh, imo na ni. Anaaram day na. Uy, tuara pa day, oh. Next target. Sarge, palitik kong saging, be. Wa ko'y kwarta magpuyo diha. Ah, unyag di kang palit. Gawas yun na yung baho. Yati di mataan eh. Ah! Naaram day na. Uy, Dam, ikaw, may nadam. Palitik kong saging, be. Taining bataan. Dam, palitik kong saging ba? Gawas yun na yung baho ron. Hoy, wakay kwarta. Sarge, kabalo ka na mong sawa. Naaman ay kabit. Babe, kung kita lang dyan magadayon, gwapo o gwapa nga tong anak. Naa kay kabitan. Aw, anin na lang, Sarge. Tagaan lang kong 50 para dili ti kay tugaan. Pagpuyo diha wa ko kwarta. Dam, kanigod yung bana, Dam. Bayot man ni, naman ni laki. Ha? Bantog tay dugay na ako nagduda sa imuha. Unsa di ka daday? Tugani ko. Na kay lalaki. Naa magbuot ka? Ha? Kinsa man na? Dugaya ba nimo eh? Suri na good. Lakot ka. Otra, ato kasabutan. Ha? Kinsa man lalaki? Silando. Silando? Oh. Wa ba ka kabalo nga? Kuha ng lalaki? Imo ang lalaki silanda. Ang ilog ka. Basig nagtuok kag di ko musukol nimo. Sige, Akin lang siya. akin lang siya, day, ha? Na, patay, nagdumog na. Perti guning bataan ni oh. Maldita ka ha. Busak ka. Sige. Kanadam, kanadam. Wala. Ah, pahalan mo na, oy. Basta ako, lalo ko'y kwarta. Patay na umod. Bantay lang ka, ha? Sobra na ka. Langga? Nanakoy kwarta langga. Ngano naghilak man ka langga? Si mama at papa nag-away. Ha? Taysa langga, bi. Asa di mo mamag papa? Dora, oh. Ha? Imo rin ang mama o papa? Oh, hinahinay lang. Halika na ka na. Hinahinay lang. Nabuang